Andi ang opening number sa ika-45 nga Miss Mandaue kagabi, uban ang 12 ka mga maanyag nga kandidata karong tuiga. Tagsa-tagsa silang nagpaila-ila, hinungdan nga naglanog-lanog ang Mandaue Sports Complex sa syado sa ilang mga supporters. Modern classical ang tema karong tuig, diin mas nahimo kining mabulokon tungod sa mga obra sa Subuanong international fashion designer nga si Carrie Santiago. Diin milutaw gyud ang kaanyag sa mga kandidata nga nagsulob og all black. Sa question and answer portion, mas nahugyaw ang mga nananaw. Of course, I will consider myself an empowered woman. I am confident. I am beautiful. In the last 45 years, we have consistently wanted in these pageants the vigor of Mandaue, a city rich in industry and wealthy in culture. Sa evening gown competition, subling ipakita ang mga world-class design sa mga Subuanon nga mga designers nga gisuot sa mga kandidata. Daw with 2014, the Sapphire Edition ang 18 anyos nga si Dominic Picson. First runner-up si April Ann Claire White, 22 anyos. Second runner-up si Melody Esther Hudson, 18 anyos. Duha ka mga gingong dagkong leader sa New People's Army sa Kabisayan nadakpan. Ang usa wanted sa kasong robbery in band sa Bohol ug laing frustrated murder sa Negros Oriental. Andrea Patenia, Sugilimi. Nasikop sa mga sakop sa Armed Forces of the Philippines ug sa Criminal Investigation and Detection Group ang Secretary sa Komiteng Rehiyong Central Visayas kun KRSB sa New People's Army nga si Roy Erecre. Nadakpan uban kaniya ang iyang kapuyo nga si Judith Haron Miog, ang KRSB Communications Bureau Secretary sa usa ka subdivision sa Barangay Bahada, Davao City kagahapon sa udto. Gi-monitor na daan ang duha pinaagi sa mga informants ug nasayrang gikan pa nga nag-island hopping sa wa pa masikop. Si Erecre dunay arrest warrant alang sa kasong robbery in band sa Bohol ug frustrated murder sa Negros Occidental. 5.6 million pesos ang patong sa iyang samtang apil na lang po nga gisikop iyang kapuyo alang sa interogasyon. Among others, he was involved in raids of police stations in Bohol and also the ambuscades of the military as well as the policemen. Masaligon si Labador nga makapahuyang sa NPA ang pagkasikop ni Erecre ug sa iyang kapuyo nga pulos mga opisyales sa KRSB. Matud niya, kini makapawagtang ugana sa ilang mga sakop nga iyang gitambagan nga mo-surrender na lang. Definitely, yung mga personnel who are still in the active, whether in the active or on liloy status, hopefully, they will realize na ang kanilang pinaglalaban dito sa Region 7 ay walang patutunguhan. Sama ni ining mga rebel returnees, kinsa mi padayag na dako ang ilang pagmahay nga nasakop sa NPA, sanglit ang ilang mga leaders ra kuno ang nagpakahayahay samtang sila naganto sa kakabus. Halos ay gikaon, matulog ka sa yuta. Swerte na kung may duyan ka, makatulog ka nga walay lamok. Sa pagkaon pa lang, mangayo na mi sa masa. Nga samantalang ang mga koleksyon o ang amo mga tinulisan, ang amo ang mga gipang kumpiskit ng mga bangko sa unang panahon, tuarang na sa among dagko nga leader. Surrender pa. Haron nga master kaugmaon ang atong mga anak. Kay nagsige na may ubal hindi kapoy na ko. Kining si Mirna, 9 anyos pa lang sa rihang misud pagka-NPA ug maoy labing unang babaeng nga regular fighter sa Sugbo. Ni angkon kini nga sa edad nga 12 anyos, aduna na siya'y mga tao nga napatay. Particular ako, baka ko na kay kung maingon ko ninyong wala akong kapatay. Sa edad nga 12, sa gitawag na mag-dismission, 12 pa lang nakapatay na ko. Apan human na konsensya sa mga gipangbuhat ug nahadlok alang sa iyang kinabuhi, ni-avail kini sa amnesty program ubos sa termino kaniadto ni kanhi Presidente Fidel Ramos. Nang hinaot si Mirna ug si Merlinda nga mo-surrender na lang sa buntang ilang mga kanhi kauban sa NPA aron di na masinati ang ilang gihulagway nga mga kalisod nga naagian kaniadto. Sa laing bahin di pahibausab sa Central Command nga kagahapon, gideklarar na nga conflict manageable ug development ready ang Negros Oriental. Andrea Patenia, News 5. Lalaki na palgang patay sa bakanting luna sa Barangay Baribago, dakpayan sa Lapu-Lapu.
Samtang laing lalaki nga nanarabaho sa dakong hotel, nakuhaan og shabu. Ray pasaporte sugin living. Kining dugo nga nagbanaw sa dalan sa baganting luna dinhi sa sitio Kabatuan, Barangay Maribago, maoy timailhan sa pagpusil patay kang Ricardo Taghoy Jr. Kinsa naigo siyang ulo pasado alas 9 kagabi. Dunay nakakita nga adunay kuyog ang biktima nga duha ka lalaki nga naglakaw sa maong dapit kinsa gituuhan nga mauraw sab ang nipusil sa biktima. Duha ka kabhang sa 9mm og 45 nga kalibre sa armas ug kining kalo sa biktima maoy nakit-an sa crime scene. Nakadungog og buto sa armas kining gwardya sa usa ka spa nga duol sa nahitabuan. Hindi ka pin, naitao dire do ka tao ni doon nangayong tabang kay manawag slag pulis. Ngita slag telepon. Nagpaibaw nga na itabo diyang gipusil, maurab sa among nakuanan, wala may kita og sa itabo. Ito na yung buto? Nakadawag may buto, pero agi may identify ka sa dapit. Tulo ka buto. Dunay kalambigitan sa drugas ang gisubay karon sa Mactan Police Station sa Lapu-Lapu City Police Office kay dunay drug paraphernalia nga nakuha sa posisyon sa biktima. Wa nay na interview nga pulis ang mga sakop sa media. Dihan gibisita ang buhatan sa homicide. Gani ngit-ngit ang dapit ug gibabagan pagyud og lingkuranan ang puntahan kay nangatulog ang naka-duty nga mga pulis. Gidakop sab sa kapulisan sa Mactan Police Station 2 si Joseph Rami Cortez human makuhai og 11 ka pakiti sa gidudahang shabu. Gialarmahan kini pasado alas 8 kagabi sa ilang Pinoy-anan sa sitio Luok, Barangay Maribago. Human nakadawat og tawag ang kapulisan gikan sa usa ka concerned citizen nga nagdala og granada nga gihimakak-sab sa dinakpan. Kaning mga legal na drugas, nakita siyang bulsa. Oo, mo ko yun sa hospital na may tunay na tawas o asin ba ito yung lisensya. Kaya, kung bagay na babae mo ako rin. Dugang sa desk officer ngawa sa ilang listahan nga tigpayuhot og droga si Cortez. Manggamitay lang kini. Kasong paghupot og illegal nga drogas ang ipasaka kang Cortez kinsa nagtrabaho sa usa ka inilang hotel sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Ray Pasaporte, News 5. Final training exercise sa Balikatan 2014 gipahigayon karong adlaw. Ilang gibansay-bansay ang rescue operations panahon sa trahedya o katalagman. Andrea Patenya, Sugin Liming. Kisugda na karong adlaw ang 2-day field training exercise sa mga Pinoy ug Amerikanong sundalo nga sakop sa Hawaiian National Guards nga lakip sa Balikatan 2014. Buot nila nga ma-apply tanang nakatunan gikan sa ilang orientation ug basic courses nga gipahigayon sa miaging mga adlaw. Ang pagresponde sa 8.9 magnitude nga linog maoy sitwasyon nga gihatag sa mga partisipante sa Balikatan Exercises 2014 karong adlaw. Usa sa ilang nagunang mga tahas mao ang pag-rescue niining mga biktima nga nangaangol human naigo og natabunan sa mga debris. Because it is the most likely that will happen. Especially we have in Cebu we have an active fault line here. Hindi ito dahil nag-react lang kami sa ano. It is even nung bago nagkaroon ng lindol sa Bohol, bago nagkaroon ng, we have planned this as early as September last year. Ni voluntaryo isip mga biktima ang mga tinunaan nga sakop sa Abellana National High School Rescue Team. Susama sa tinuuray nga sitwasyon ang gipakita aron masinati sa rescuers nga tinuuray gyud ang mga paghitabo. Una kaya! Tulong! Kining volunteer nga si Rose Jean, buot sab nga mahimong usa ka rescuer. Dahan ko motabang sa mga tao nga nihanglan man ba. Sama sa sitwasyon sa tinuuray gyud nga trahedya, dunay command post ang mga sundalo nga gipanguluhan ni Cebu City Disaster Risk Reduction Management Office Operations Head Alvin Santillana nga mida sa papel pagka city mayor. Nagkalain-laing scenarios ang gipahigayon sama sa paghatag og first aid sa mga biktima ug pagkuha sa mga na-trap nga tao. Usa sa mga standard operating procedures sa pag-rescue og na-trap nga tao mao ang pagpakalma niini ug pag-assess sa iyang mga injuries aron mahibaw-an kung asa ra kini mahimong magunitan. Okay, then we're going to take it up to get it faster then. We're going to use the crib back to keep it in place. Importante sab ang communication sa ubang rescue units. Tunnel. So, we'll be still checking on the first victim here. Dalawa lang. Kung malampuso nang makuha ang biktima, kinahanglan kining ma-strap ug tarong sa stretcher. Na-extract nila yung biktima. Bago nila i-move po yung kailangan naka-secure at saka na-strap po para
para hindi po yung mga mga injury niya po hindi lumala. Lakip sa scenarios nga ihatag sa mga nag-training ang pagluwas og mga tao gikan sa nasunog nga building. Nang hinaot ang mga Pinoy og kano nga sundaw nga human niini, mas madugangan gyud ilang kahibalo og katakos sa pagresponde og mga trahedya. Andrea Patenya, News 5. Napusilan patay ang usa ka German national sa usa ka gwardiya pasado alauna ganyang kadlawon sa Sola Homes, Barangay Giwang sa lungsod sa Alcoy, Habagatang Sugbo. Ang biktima na ilhan nga si Hans Jorgen Hesse, 60 anyos. Nasayran nga nag-roving ang gwardyang suspect nga si Jerome Niere, uban ang laing gwardya dihang ilang nakitan ang maong langyaw nga nagsulog og jacket nga dunay hood ug dili kuno maklaro ang nawong niini. Nagtuo si Niere nga kawatan ang maong langyaw hinungdan nga iya kining gipusil. Dead on arrival sa tambalanan sa lungsod sa Dalaget ang biktima nga nakaangkon og samad pinisulan sa iyang dughan, liog ug ulo. Misabat-sab dayon ang nakapusil nga gwardya ug padayon pa ang gipangita sa kapulisan. Samtang ang kauban ining gwardya nga si Jerry Carulasan gipaubos na sa paraffin test lakip na ang uban pang gwardya sa Sola Homes. Sa ka-sunfish, kung dakong isda, nga nailasangan nga mula-mula, na bangalan nga himatyon dito sa kadagatan sa Barangay Sangi, sa Dakbayan sa Toledo. Kini ang ikaduhang isda nga bidagsa ug namatay sa baybayon sa Subo, sugod kagapong adlaw. Jacob Pagyo, Suginlimi. Sayo kaganyang buntag na kurat ang mga gwardya sa Carmen Copper Corporation sa Sangi Port, Toledo City, dihang nakadiskubre sila og dakong isda nga gianod sa sog. Ilang nasuta nga usa kini ka mola-mola kun sunfish nga may gibugaton nga di mo menos 150 kilos. Matud sa area commander sa Sangi Port, suway pa nila nga gipabalik sa dagat ang isda dihang namatikdan nga buhi pa kini. Haluyan mo yung isda, giyatang gitray doot nga malawom. Hindi man kipong natuslawom isda, balik kasi hantol nga, may padapin lagi kayo ng isda na. Yan ang hilapte. Miabot sa area ang mga sakop sa BFAR nga mikuha dayon og sample specimen sa isda. Matud sa regional director sa BFAR, di pa nila matino ang hinungdan sa kamatayon ini. Apan usa sa dakong posibilidad mo ang sobra nga kainit sa panahon. Kay kining fluctuation sa parameters, temperature, salinity, ang katong mga natural food nila, o mawa sila, siyempre, mamalnourished sila, maluya. Kining usab-usab nga klima, litang taas kayong temperature, ang behavior sa isda nga, kung dili gali favorable sa ilang biology, mangita yung sa lugar nga mo fit sa ilang biology. Ang isda gilubong resabdayon dito sa Toledo City. Jinky Bargio, News 5.